Ay, may buntag. So bani na po ko mag-ampon sa ta alang sa katong mga masakiton nga miduol na to dre. Sa katong mutuog mosalig sa ato ang mga paggibuhat nga mga pagpanambal pinagig mga pagampo. So mahinaot ko nga inyo kong ubanan karon. Daghang salamat ninyo no. Sa atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Ug uban kanato karon sa atong mga pagampo ug pagpangaliyas kay tas-an nga unta ang atong pagabuhaton iyang dunggon o katong mga sakiton iyang ayuhon pag manghinaot ko nga unta kamo aduna say pagsalig pagtuo sa atong ginabuhat ug inyo akong ubanan karon ug ako dang gipasalamatan no balik ko nako pasalamatan ako tong mga tawo nga nitabang nipadala sa gagmay lang hinabang para makauli ko buhol ug ako na usab nga mabalik dito ang pagpanirbisyo sa adunay mga sakit ug balatian nga motuo nga mga pagampo sa Dios makaayog sakit ug ang pagsalig ug ang Dios na lang ang bahala sa tuwa nga moayo sa atong tagsa-tagsa kabalatian kinsa maron nagantos ug labihang sakit nga giantos no. So ubani ko ninyo magampo ta sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong kinaharian. Ug matuman imong pagbuot ni sayuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunoa luwasa kami gikan sa mga daotan. Langit na mga amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ug gasag grasya. Ug salamat usab sa imong gihatag kanamong dugang sa among mga adlaw sa among puyo diri. Ug Lord, manghinaot ko nga ang mga tawo nga miduol nato, nitabang nato sa akong pagbalik ko niya dito sa Visayas aron manambal na usab dito. Manghinaot ko Lord nga imo silang panalanginan ug tagaan nimo sila hataas na kinabuhi ug maayong panglawas ubad silang pamilya. Manghinaot ko Ginoo katong mga tao nga makatabang nako kabang usab sila sa pagugmad sa ilang maayong nga buhat ug labi na gyud gayri sila taga sila wisdom nga unta mabulahan ang ilang kinabuhi uban sa ilang pamilya. Kini Ginoo ang pangamuyog salamatan sa ngalan ni Hesus bugtong namong maluluwas siya lamang ang makatambal sa mga tao duol nato ug manghinaot ko nga unta ang panalangin kanunay magauban kanamo sa mga tao sa mga misalig ug mituo ug iuban sa atong mga pagampo. Ug kaninyong tanan adunay mga sakit ug balatian nga niduol nato ug nakaangkon og kaayuhan manghinaot ko nga sa kanunay inyo kong giubanan ug ang sama nato nga nagabuhat sa ingon makatabang unta mo ginagmay. Salamat usab ni Ma'am Sabrine no Sampang kinsa patong uban nga nakahatag tabang hinabang para makauli ko sa buhol kanang inyong tabang dunggo ako kanang ipangaliyas kay tas-an nga unta kamo pagabaslan sa maayong grasya unta sama nato nga nagabuhat sa ingon makapangamuyo ta kaniya ug madawat ninyo ug atong pasalamatan ngadto kaniya ang tanan labi na gyud sa dugang natong kinabuhi paningkamot sa mga maayong buhat ug matarong nga dita mahitumpawak dito sa mga daotang buhat kundili ang katarong lamang ang gitudlo ni Kristo may atong himuong sumbanan sa atong tagsa-tagsa ka paningkamot diin ang kaluoy sa Dios kanunay untang magauban nato. So daghang salamat kay ninyo. Ug mahinaot ko kadtong mga tao nga dunay mga sakit ug balatian pwede ko ninyong tawagan atong iuban sa atong mga adlaw-adlaw nga pagpangaliya kanang inyong problema ug kanang inyong ginapangamuyo sa kaitasaan ato kanang tabangan dito nga unta lunggon niya ang inyong mga pagampo ang inyong mga pangandoy arang lamang sa katarong ug kangayon basta hinungduman nato unahon natong serbisyo ang atong labang makagagahom kay kani atong kinabuhi bisan do natay sakit karon do natay mga problema ato lamang kining maangkon gumikan kay iyang gihatag og gasa alang kanatong tanan. So kani angay natong pasalamatan kay kun wala ang Dios sa atong kinabuhi wala na usab kitay gitawag tag lungtad karon nga ato ang pag-stay ning kalibutana kundi niya gihatag kay ang atong kinabuhi dili kini gitawag nato gihulaman nato sa Dios kundi iya kining gihatag nga ri kanato. So angay lamang daygo nato siya pasalamatan ug siya lamay ato ang
dangpan sa atong tanan mga kakulian sa kinabuhi, kabusman, kalisod, problema o balatian. So hinumdumin ninyo ang pag-ampog Dios makaayog sakit, makapasaylo pagsala ug makadugang sa kinabuhi. Kung kita anaagyod sa tinud-anay nga pagsalig ug pagtuo sa atong labang makagagahom, din atong tuohan nga kini atong kinabuhi gasa niya ihatag sa tua, way bayad, atong nadawat nga way bayad, busa atong ipangalagad nga makahatag kita ug kamaya kalipay sa labang makagagahom. So sa tanan nga dunay mga sakit ug balatian, tawagi ko ninyo kay iuban ta mo sa atong mga pagpangaliya matag adlaw matag gabi sa atong mga pag-ampo para kamong tanan karon nga dunay mga sakit ug balatian. Basin pa pinaagi sa atong mga maayong buhat, dunggon kita sa atong ipangaliyas kay tas-an ug atong ipangamuyo na unta sa tanan nga nakatabang sa akong gimbuhaton sa kalibutan, labi na tong mga tawo nakatabang gyud nako financially and mentally o kanang giingon physically nga nitabang mo sa ako ang mga gimbuhaton sa kalibutan. Akong ipangamuyo kay tas-an nga dugangan pa ang inyong gasa grasya sa inyong kinabuhi ug ang kalipay sa pamilya magauban unta kanunay kaninyo, hinaot unta nga kining tanan inyong madawat ug atong pasalamatan ngadto kaniya. So daghang salamat ninyo sa mga tao nga nitabang nato, sa mga tao nga dunay mga obligasyones nga rin ako manghinaot ko nga unta kini ako ang gipangamuyo sa inyo ha, gipangayo atos kay tas-an nga unta mahimo kining maoy maka pasagrado sa atong adlaw-adlawng gibuhaton ug dili kini mahimong tunglo sa ato ang dili mga maayong buhat. So akong gipangamuyo sa mga tawo nakatabang nako, sa mga taong gusto pang tabang ug sa mga taong dunay mga sakit ug balatian, inyong igsuon dodong boy sa nanerbisyo, nagaampog Dios nga unta magmalinawon ta ning kalibutana, labi na ini atong nasod atong iampo ug ang inyong mga sakit ug balatian manghinaot ko nga kini mawagtang diha sa ato ang tagsa-tagsa kagumunhap ug sa atong hunahuna ug ato lamang isangguni ug atong ihatag ngadto sa Dios kung unsa may iyang gusto nga atong dangatan ning kalibutana. So daghang kay salamat ninyo maayong adlaw. Salamat usbon ako, salamat sa mga tao nga gusto pang mutabang nato para mabalik na po ko dito sa Visayas ug makapanambal ko balik dito. Gusto ko nga ang mahibilin akong kinabuhi, mahibilin akong mga adlaw nihatag sa Dios na himong kapuslanan para pagpamatuod nga kitang tanan gama sa Dios ug angay kanin natong pasalamatan ug atong ihalad ang mga maayong buhat nato dili lamang sa atong isig katawo kundi ngadto usab sa ato ang magbubuhat diin kini atong kinabuhi iyang gigasa alang sa ato ang maya o alang usab sa atong pagpangalagad ngadto kaniya. Igsuon ko pahinumduman ta mo usa lamang ang gipangayo sa Dios, ato siyang daygon pasalamatan ug unta atong hinumduman kanunay nga kung walay Dios sa atong kinabuhi wala taning kalibutana. Kay siya matud pa sa Juan 1:1 siya ang naghatag kinabuhi nato kumikan kay mahal ta niya. So angay mahalon usab nato siya, pasalamatan ug atong daygon. Atong ibalik sa Dios ang tanan natong himaya nga atong nakab-ot karon, ikaw magkaron na sa malipayong gutlo sa imong kinabuhi, pasalamati ka na igsoon ko kay kana di nimo na mabayran, di usab na nimo mailisan kundi ang ilis nimo niana mga maayong buhat nga makahatag og kalipay sa Dios. Kay ang Dios may matarong, may kamatuoran ug wad-on nato nang dili mga maayong buhat, mga yawanong buhat. So kung kamo kung gusto mo nga maduol sa Dios ang iyong pangayoon na kanunay pagbuhat ug matarong, ayo pagyakat-yatak sa katungod sa uban ug ayo pang nikas kay kanang kinaiya igsuon ko dili kana kinaiya sa Dios, kinaiya kana sa kaaway sa Dios, mao nga ang dautan. So ayo pagpabilin diha sa imong pagkadautan para kanang imong balatian karon na imong giantos kunaan naman ka karon sa stages nga daghan na kag sakit nga gibati balik sa Dios igsuon ko
ug pangayoan niya. Kay pasayloon ta sa Dios ug basin pa dugangan ta ang pag-ampo nga makadugang og kinabuhi mao ni Lord, gusto pa ko tagay pa ko dutay lugway sa akong kinabuhi kay gusto pa ko serbisyo kanimo ug ngadto sa akong isig ka tawo. Mao kanay pinaka-importanteng mga pag-ampo. Dili lamang mag-ampo ta alang sa atong kaugalingon, kundi mag-ampo usab kita alang sa kaayuhan sa atong isig ka tawo ug pagkamatarong. Mao importante na. So unsa may pagkamatarong, di ta mamakak, di ta mangilad, di na to tikasan ang atong isig ka tawo kay kanang deception igsuon ko kinaiya ka na sa kaaway sa Dios. Ayaw panlimbong, ayaw panlupig ug una-una nakitang tanan mula ba iratan ing kalibutan. So daghang salamat kaninyo, labi na tong gustong mutabang nato para makabalik tadto sa Visayas o makapanambal tagbalik dito. Kay daghan pang pwede na tong matabangan dito. So daghang salamat ninyo, usbon ako. Di na ko kalimtan Ma'am Sabrin ang imuhang pagtabang na. Nagingon, mamatay na lang ko, di ko kailis ninyo nga nakatabang nako. Pero akong ipangaliyas kay tasan. Ngayon ta, panalanginan usab kamo sa inyong gibuhat kadtong nakatabang. Og nakapangalagad usab sa makanato aron kita magapadayon ngadto sa pagserbisyo sa atong isig ka tawo og labi na gyud sa dunay mga sakit ug balatian. Salamat kayo sa inyong kayuhan. Salamat usab sa inyong pagdayeg sa Dios gumikan kay naayo mo. So daghang salamat. Maayong adlaw inyong igsuon Dodong Tatay Dodong Tambalan Buiser. Nangandoy nga balik og Bohol pinagi sa inyong tabang ginagmay nga makauli ko didto. Kanang tanan utang kabubuton nako kaninyo ug ako kanang dalhon ngadto sa tubangan sa Dios. Kung pananglit moabot na ta didto nang higayon nga makikatubang taniya. Himuon ako ng pamiliti, himuon ako ng gitawag nato nga lintunganay nga akong atubang ngadto sa Dios nga kamo dinhi sa kalibutan ni tabang sa sama nato nga nanerbisyo sa tinud-anay, sa kinasing-kasing, sa diniyos nga pamaagi sa atong pagpangalaga at sa atong kaigsuonan. So daghang salamat ninyo. Maayong adlaw. Thank you Lord. Ug manghinaot ko Ginoo nga unta ang among pagpangaliyab mga pag-ampo imong dunggon kanunay ug katong mga tawo nga naglantaw nato karon. Kalihok pasalamati ang Dios sa imuhang pagkakaron o paningkamuti nga ang atong pagabuhaton makahatag og kalipay sa Dios ug dili ngadto sa dinautan nga pamaagi ang atong pagpuyo dinhi labi na sama nako nga mga tao nga nakatabang. Salamatan ako ng tanan. Usbon ko unta ang Dios kanunay mag-anaa sa atong hunahunag sa atong kasing-kasing para siya ang kanunay magahari ug ang katarong ug pagkamatinud-anon mga maayong buhat may atong ipabilin sa ato ang kinabuhi para mahimo kining plitin nato, mahimo kining atong gitpas nga makikatubang ta sa atong labang makagagahom. So daghang salamat ninyo maayong adlaw. O pasalamatan ako usab ang akong mga anak na nagalantaw sa akong mga gina-post sa Facebook o sa mga tao nga dunay mga sakit ug balatian basi makauli na ko diha sa Bohol. Duula lang ko ninyo. Kay kita nagapanambal kita nga inyo lang kabubuton pwede ra mo inyong idalit usab. Isip akong dawaton ang iyang pagpasalamat o pagpasalamat sa Dios. Ug mahinaot ko kining tanan nga atong pagabuhaton di ni masupak sa kabubuton sa atong labang magkagagaw. Maayong adlaw ninyong tanan, paki-share lang, like sa ato ang gisgutan karon sa atong mga pag-ampo labi na sa utong mga masakiton nga naglantaw nato. So daghang salamat.